Ay bay og sa tanang mga naminaw karon. I'm not from Cebu and not from UC. I just wanna share this to inspire all the hopeless romantics out there. So di ra nako taso ng intro, okay? Magsugod na ta. Buntis ko, unsaon ni? That's the hardest question that I ever asked my whole life, but I managed to say it calmly. Itago na lang akong self sa ngalan nga Gab, shortcut sa Gaba. Bitaw, joke ra. Wala ko gidulag feeling sa mga laki and wala sad ko'y gitapakan nga mga tao, so walay reason para magabaan ko. Maabot ra dyan ang adlaw nga mga tubang ka o unexpected nga challenges. Pareho na lang sa nahitabo na ako before. Di bang ko party girl? Wajud ko'y hilig anang nightlife oy. Mahadlo ko ma-OP, especially kaya ako mga friends kay socialera kayo. Okay raman sila. Actually, I love them all and they love me too. Dili lang dyan ko kasabay sa ilahang pagka-party animal. Pero usahay lagi, di jud malikayan oy. Di jud malikayan nga makakuyog ko nila. Labi na og apaso na ko nila sa balay. Ako mama og papa kay musugot man. Usahay, kanang naa sila sa mood. Dako sad sila og salig sa kong friends. Og nako. So one night, nakakuyog jud lagi ko nila. Di ra na ko i-mention og asa kay lisod na. Mabuking niya ko. Kansyawan jud ko sa mga aswang nako nga friends diri ba. Bitaw, daghan kayog drinksoy. Walwal kong walwal jud. Ako mo inom ko pero basta kuyog nako sila. Di ra jud ko mo inom kay grabe kaayo akong pag-treasure sa akong life. Orderan rasod ko ana nila og iced tea. By the way, akong friends kay duha ka boys og tulo ka girls. Close jud kaayo ming unom. Ginababy ko ana nila kay ako ang youngest na mong tanan. Every time nga na ako isutor ilaha jud ng kilatison. Og kung akong i-block akong ex sa FB, i-block sad na nila. One for all for one daw lagi. But there's this one nga sobraan ka-protective. Call him Gio. Dua sila nga lalaki na mong friend pero kani si Gio kay lahi ra jud ni Chu. Si Chu is the other guy nga friend ko namo. Siya ni ang permi maingnan nga uyab nako. Permi manggudming kuyog. Kay kung malaag, siya na ang musugat og muhatod nako pauli. Basta sad mag-picture-picture, matripan jud ming duha kay maatol nga sige siyang naa sa kwantapan. Bisag wala tuyua, syempre kung kuliton imong friends, butangan jud og laing meaning, di ba? And that very night, murag na baguhan kong Gio kay cold kaayo siya nako. Usually, magsige na siya og pangutana kung okay ra ba ko or kaulion ako, pero anang gabi una, wa jud bisag. Hoy, gigutom ka dira? Nakisabay na lang pud ko sa SPG kaayo nga topic nilang Cha, ni Chi, ug ni Che. Girl nga friends nako. Hasta si Chu mo apil sad maong mas mo SPG jud ang topic. Then kini si Gio, nananghid pa namo nga na daw siya doon sa gawas kadali. Pagbalik niya, naanay bit-bit nga babae. Nakalantaw jud ko sa kong totoy las nga chest pagkakita nako siyang kuyog. Pagka nalanjod, bukod na pinagpala jud si ate girl, naikog ko kay fashionista. Pareho ni Cha, ni Chi, og ni Che. Saksi kayo hoy. And setting aside my insecurities, I do admit nga pretty jud siya. Especially og masmile. Madala ka siyang brace og dimple. Friendly man siya pero nawash siya jud ko pagkabalo nako nga uyab siyang Gio. Among mga friends, cool ra kaayo. Basta manggod ipiliila ni Gio iyang uyab na mo, it means seryoso siya sa bayi. Dapat jud happy sad ko, pero bothered kay ko that night. Atong manguli na me, syempre gatuo ko di kumato ni Gio. Kay naagod iyang uyab. Maong nangulit kong Chu pero niingon si girl nga okay ra daw, kay sunduon man sad siya sa iyang friend. Moto mong giulat iyang giingon nga friend.
Mga pila sad mi ka minuto ato nga gatindog-tindog ra while gaistoryahanay og way mga pulos nga topic. Usa nga naay ni park nga 4 wheels sa among atubangan. Yes, 4 wheels. Rich kid ni ako mga friends oy. Pero wala pa'y upat kaligid nga sakyanan so murag na fascinate ming tanan, especially atong nakabalumi nga siya di ay ang gipasabot nga friends sa uyab ni Gio. Gitutukan jud nako siya pag naog niya siyang sakyanan. Di siya tantong gwapo pero grabe kaayog sex appeal. Murag ka na bang type sa laki nga magtuloy imong laway o maghuhubo na siya sa imong atubangan? Bitaw, but really, gipaylaila siya ni girl sa mua. Ken na lang atong itawag niya. Kani si Ken nakig-shake hands siya nako. Dugay kanyang gibuyan akong gamot. Maong automatic nga gikan siya one dayon mi sa mga kulitoy nako nga friends except kang Gio nga galantaron nako while gaalagbay sa iyang uyab. Di ka manghatag si mong number pero pangitaon tika sa FB. Muna giingon ni Ken usa sila ng lakaw sa girlfriend ni Gio. Ako sa duwaran ako to seryosuhay. I barely know him baya. Sa moto, nga pila ko ka weeks nga missing in action kay niuli ko sa place sa akong mama para mo bisita sa akong lolo o lola. Sa akong mga relatives, I'm always free manggod kay kanila laging wala ako nagpa-enroll kay manarbaho. Warsad ko ginakulit nilang mama og papa nga mo eskwela kay basin og magbinuang ra daw Japon ko. So ilaha akong gipagbigyan. Pero mas malipay dyan lagi daw sila og makagraduate ko sa college. An mausad na ang gisigi og ingon sa kong lola og lolo atong ni-visit ko nila. Hasta akong mga relatives gisayangan kay kabalo daw sila sa akong capabilities. Pero wala ko nila gi-pressure. Support daw sila og unsa akong ganahan and somehow that made me really happy jud. So mao to, anang manag-uli nako sa mua na ay nihunong nga familiar nga sakyanan sa akong tubangan. Nakuyawan ko pagkabalo nga katong friend di ay sa girlfriend ni Gio ning nihunong. Naibay nga gasakay sa front seat. Gagunit og bata. Gato ko giyahang uyab og anak pero gitawag maniyag ate ang bay. Nangutan na siya nakog asa ko so nisultirasad ko nga muli ko sa mua. Ni-offer siya nga musabay na lang ko nila pero ni-refuse ko kay aside sa iyang ate napay sakay sa backseat. Pero gikulit ko sa iyang ate. Hasta iyang mama gidaon jud ning bintana sa sakyanan dayon giingnan ko nga dungan na lang ko nila. Ulaw kay ko pero mataha ako mobalibad kay iyahan nagong mama ang ningon. So mauto nga ni sakay sad ko. Mama ni Ken og iyahang manghod nga laki akong tapad sa backseat. Awkward jud kayo kung paminaw bisan pa og okay ra kaayo og batasan iyang mama og ate. Wala sad ko ga-expect nga mo share sila og about kang Ken and silang family. Murag ato sila nga uyab kong Ken. Good thing ni Dare og asa yang ate mo tong niingon jud ko nga. Dili ti oy. Actually di sad mi close ni Ken. Nagkaila rami kay friend niya ang uyab sa kong friend. I know nga nito sad sila. Asamot na kay ni-explain sad si Ken sa tinuod. And yep, finally, murag nakatarong ko og ginhawa after almost 2 hours nga biyahe. Mura manggud kog na suffocate ba kay kanilaging awkward kayo. Paghunong ni Ken sa ilang sakyanan, nakit-an dayon ako si Gio nga gapungko sa iyang motor. Ni-thank you ko nila o sa ko ni Naog og ni Dool ni Gio. Kabalo manggud siya nga karon ko mouli, maong niingon siya nga iya kong sundoon sa terminal. Maong diri rasad ko nagpahunong ni Ken. Hinos nga wala ko nagbas, ani sakay ko nilang Ken. Pagduol na ko niya, iyahara kong gihatagan og helmet. Cautious manggod kaayo ning tawhanan ni God. Daghan kayong arte. Mangisog man na siya dayon kung di ko mag-helmet, so no choice good ko. Well, gasuot sad si Gio siyang helmet, mingon siya nga. Wala ko na-inform nga close day mga to niya. Mitubag ko niya nga natol ragani, di ba? Wala na siya nitubag. Nisakay na siya moong nisakay na sad ko. Hangtod na abot mi sa balay nga wa na jud ko niya istoryaha. Kasabot man ko nga supladuhon jud si Gio pero na mag-ora ko niya lately.
Cold kayo siya. I don't know og na siya'y problema or unsa ba kay ana silang Chu, silang Cha, silang Chi og Che nga okay raman daw si Gio. Gato gani ko gikapoy na siya nang sige ko gihatod og sundoon ba. Basig nakaingon siya nga gaabusar nako. So days passed by. Kada mananghid sila og laag unya game ko dili nako magpakuha ni Gio. Mag-commute ra jud ko. Atong una, sige siyag chat or text kung anong dili nako pahatod or pakuha niya, pero wala lang nako tubaga. Pila ka adlaw wala naman sad siya nangutana. It's just that nga naadyoy usahay nga siya ra Japon ang makahatod nako pauli. Tagay tag sojo, makabarag ko no. Ani nga time na ami sa apartment nilang Gio og Cho. Kuyog na mo si Chi, si Che og si Cha og ang girlfriend ni Gio nga tawgon na lang gud nato og Pretty. Ilang apartment kay naay 2 separate rooms. Kaming mga baye didto meron mga tulog sa room ni Cho. I think si Cho tapad sa damo. Si Pretty og Gio ang magtapad syempre sa kwartong Gio. That's given. Mavader Japon ko makita nila pero okay rasad kay sabay ra kayo si Pretty sa akong friends. And I know they like her too. Ganahan mo? If oo, I will tell Ken. Akong pahatdon dere. Suggestion na ni Pretty. Happy kayo ko mga walwal friends oy. And one call away ra jud ni Pretty si Ken. Gipalitan jud tuod silang Ken og Suju. Si Pretty og Gio mo inigawas para sugaton si Ken. And pagbalik nila kuyog na sad nila si Ken. Makig-joy na sa walwalanay sa akong mga friends. Dingginan ko ni Che nga moinom jud ka kay indoor ani walwal rabi ani. Nitando ra ko kay di ko ganahan mo gawas nga KJ oy. So that's what happened. Ni-appeal jud ko nila og inom. Kantsawan pa nilang Cho, nilang Che og Cha si Gio kay ginagmay ra kayo ang ginahatag niya nga tagay sa kuha. Pero grabe, mura kog mamatay sa kapait sa sujo hoy. Beer kaya ara kaya nako. Pero duha pa lang gani ka shot sa sujo, murag mo barag nako. Mong niingon si Gio nga di nako niya paimnon. Well si Ken, ni joke nga siya na lang daw ang muinom in behalf nako. Ganahan pa jud unta ko mo join nila pero galabad na jud akong ulo. Init na kayo akong paminaw sa kong lawas, mura nako gihilantan god. Kani akong aping na mula na pag-ayo, mong nananghid ko nga muhigda-higda sa kadali. Ang ending sa kong kadali, pag mata na ko, gahagok na sa kong tapad si Che, si Cha o si Che. Aksyon pa kong kabalaka kay gahalog na ako si Cho. Bisag medyo labad akong ulo ni bangon jud ko kay uhaw kayo. Murag mala kayo akong tutunlan. Mura kog na-dehydrate god. Pagkawas na ako sa kwarto, naabta na ako si Ken sa sala. Gapong ko siya while gainom og kape. Murag bag-or sad siyang mata kay nipikot iyang mata. Good morning. Ki-smilean ko ni Ken pag sulti niya na. Ni good morning na lasad ko dayon ni inom na kog tubig. Nahimo pa na akong manglimog-mog ha. Bitaw, pagbalik na ako kay nilantaw pa ko sa door sa kwarto ni Gio. Wondering og naabay na hitabo nilang Pretty. Then mingon si Ken nga nang hilabot ko sa mga kape kay labad kay akong ulo. Mitabag ko nga okay ra oy. Tinungutan na siya nga ganahan ka? Itubag ko nga ayaw lang. Okay ra ko. Then miingon siya nga bitaw. Bali na kong effort o pangita nimo sa FB pero hangtod ron wa Japon ko nimo gi-accept ba. Nashock ko kadali. Dili man kay ko tig-check og friend request god. And who would have thought nga iya di ay jud kong gipangita sa FB di ba? I really thought nga he only said that for fun. Then miana siya nga gusto siya makigistorya nako. And yes, nagistorya jud me. From small to quite big things. Okay man siya. I like his personality and witty siya nga klase nga laki. Ana nga gabi nagsugod ko kakomportable niya until nga nangayo na siya number nako and na-accept na nako siya sa Facebook. Akong friends and family only nga life na dungagan og someone special. Sa tanto namong textanay, tawaganay, chatanay og laglaag ni Ken, na-develop jud ko og ahat.
Vocal man siya siyang feelings para nako pero wala lang nako gi-acknowledge atong una. Pero lagi, mapugngan pa ang baha kaysa bika. And what I like about Ken the most is that family-oriented siya klase nga laki. Basta na ay gathering sila ha, iyahajud kong ikuyog, maong medyo nasuod na sad nako iyang family. And my friends like him for me. Si Gio rajud ning suplado kaayo, pero managad raman sad siyang Ken. Ako na lang ginuhuna nga basin affected lang Japon siya sa ilahang breakup ni Pretty. Breakup nga wala ko kabalo sa rason. Nagiingnan ko ni Ken nga eskwela na lang next school year babe. Paingon mi ani ni Ken sa Chowking para mag-lunch. Gikan ko nang apply for work. And yep, after almost 4 months akong gisugot si Ken. Then ako siyang giingnan nga manarbaho sa ligi ko. Naistoryahan na bayan nato ni. And he will shut up. Di na siya tig-argue na ako kay kabalo siya nga di jud ko papildi niya. Sa pag-abot na mo sa Chowking, siya ra ang ni-order while ako ang nangita og table na mo. Pagsaka na ako sa second floor, nalipay kay ko kay nakita na ako si Gio og Cho. Gasugod na sila og kaon. Good for 4 person nilang table, maong nangutan ako og okay ra ba nga modungan ming Ken og kaon nilang duha. As expected, walay labot si Gio, while si Cho, maujud na ang ni-adjust. Nitindog siya dahil nitupad ni Gio. Nangutan ako nila kung asa ang girls. Busy daw pangita og laki. Pagsaka ni Ken nakitaan na sa niya dayon namang table. Demingon si Ken, wala maligi ang Charlie's Angels. Charlie's Angels siyahan tawag ni Chi, ni Che o ni Cha. Itabag si Cho, nga stress na silang exam, mao nangita og laki. Ikaw part, daghan kay kag free time, sige raman mo glaag ni Gab. Monay ingo ni Gio. Itabag si Ken, nga usahay na lang gani mi makita bro, na timingan raron nga free ko. May tabag si Gio, nga mao ba? Nasunod di ay ayaw og dala si Gab kung magwalwal ka part. Itubag si Ken, nga wala man bro. Damiyon si Cho, nga birthday mangguto sa atin ni Ken ang mga pics nga imong nakita sa Facebook G. Ambot pero mura kog na stress sa flow silang istorya. Kalma og wala ra para ni Cho og Ken ang mga gipanolti ni Gio, pero mura ko ginakuyawan. Laming ikalibang. Tinangutaan na si Cho nga, ano sa talas nagkita Gab? Na-serve na ang order ni Ken ani nga time suga kaon na sad me while silang Gio og Cho gahurot na lang silang soft drinks. Mitubag kong Cho nga, not sure. Kay? Dimingon si Cho nga, murag na nambo ka gamay. Then misumpay si Ken nga nakakatawa, nga pero much better diba? Sexy man Japon siya. Her body is a wonderland biya. Then mayon si Gio, nga di ka pwede mo istorya o ingana, basta na ako. Nagkatutukan na ijad may ani ni Cho. May gani kay wala ramansad ni Patol si Ken. Danahin lang si Cho nga muuna na silang Gio og lakaw kay naapo daw sila doon. Gatuo kog pangutanon kung Ken kung naon sa to si Gio, pero may gani kay wala ra, kay wala sa jud ko'y matubag noon. Dinilabay ang panahon, second month sa rin namong Ken. Gikan mi ng laag, ni diret sa may siyang apartment kay naa siya'y gikuha ang ointment nga ginapapalit siyang mama. Siyempre kami randuha. So naka-chance jud og kiss kadali, hantod sa kamatay jud. Tungod sa ointment, nakuha jud niya akong V-card. And we are both sane anang time. We are not even rich in alcohol. Normal jud among pangunahunaan ang naay na hitabo namo. He even asked me if it's okay for him to come inside me and I said no. Pero ang buing nakatawa ra og nakapamalikas ra jud ko kay baling lami jud atong na-feel nako ang iyahang pagkam. We both reach our climax pero bothered kay ko pagkahuman kay iya lagi kong gipasudlan. Ana sad siya nga we are on our 20s naman daw, so okay ra og mahimo na siyang papa. He even told me that he can manage to be a father and at the same time, my husband. That made me feel better. His words really got me. Until nga nasundan pa ang nahitabo, and the next day and the other day and the other days. Sige dyan ang naimahitabo na mo kada mo at tumisi ang apartment.
Even akong final interview sa akong gi-applyan nga company wala na ako masipot tungod anang nagkakuyog mi. Under the same blanket iya po jud kayo. I'll be very honest. Making love is quite addicting, especially if it's your first time and you are doing it with the man you love. But the man I love suddenly turned into a cold stranger. He always assure me nga love ko niya, pero di na kaayo na ako ma-feel. Mo 5 months na mi, ang daghan na kaayong phase sa among relationship. Di na kaayo mi magkita kay busy daw siya sa iyang pag-eskwela. Pagkagabi isad kuyog niya ihang barkada, which is I understand at first, but I got irritated in the end. I mean, is it so hard to call and text me? Naiusahay nga tagduha or tulo ka adlaw siyang dili magparamdam nako. Hasta ning ako mga friends gasige na og pangutana kung bulag na ba mingkan. Then gitextan ko ni Gio atong pag-uli nako gikan mi sa birthday ni siya. Ingon siya nga, you are gaining more weight. I noticed it earlier. Nilanta ko sa kong self sa salamin and I-realize nga na nambuk tuod ko. Even silang mama nakahalata, ako ra ang wala. Pero natural ra sad guro ni. Ken usually spoil me with food manggod. Before. I will always accept you no matter what could possibly happen, but please don't disappoint your parents. I don't know pero na-action ko kabalakaan ng second text ni Gio. But I only shrug with the thought nga safe ka man lately among pag-make love ni Ken, so imposible nga mabuntis ko. Kaya di siya mo gamit og you know na, dili lang sad siya mo come inside me. Pero na di usahay nga di jud malikayan. But no, I'm not pregnant. Wala ko strange nga na-feel. Then pagka Christmas break na sa mga friends, so walwal here and walwal there na sad sila. Makakuyog ko kay ginamingaw sad bi ako nila. Si Ken, well, maura Japon. Usahay lang kaayo magparamdam and usahay rami magkita. Feeling lagi na ako ginahimo na lang ko niyag para usan. Ako sa ning gaga, go rasad kayo. Mo 2 weeks naming wala gakita and I'm expecting nga makikita siya nako anytime soon since Christmas break na naman. Sisig for ya. Gakuyog pingche, chi og cha sa mga inasal ani nga time. Natingala ko kay mura kog narattle pagkita nako sa sisig nga paborito man ako ni. Pero as in, di jud ma-drawing akong nawong while galantaw sa sisig. Worst is kasukaon jud ko kayo. May gani wala kay customer kay gadugwa-dugwa ko. Motong gikuyog ko nila paingon sa restroom and I vomited. Kay lakon gyud ato nga time kay kaming upat pareho jud og konklusyon. And na-prove na mo after ko nila gipalitan og piti. My world did crumble as I saw the 2 red lines. It's positive. I'm pregnant. My friends except Chu and Gio knew that I'm pregnant. Anong sugyod si Cha nga dapat daw nako istoryahan si Ken para makapangatubang minilang mama. Di na daw nako dapat pabuton nga mudako na kontihan. So moto nga before Christmas topic kay ko kay nakikita si Ken nako. Ang akong kalagot niya nawala jud kay nakita nako siya nga katong Ken nga in love kay nako. Dili tong Ken nga cold. I don't know what's up with him that time. Na-weirdan gani ko. Pero tinuod jud nga na ay balos ang sobra kalipay. Mga around 9 PM ang gutong ni-decide ko nga muli. Kay syempre, dapat na ako sa MOA pag-struck sa clock to 12 AM. Ni-offer siya nga iya kong ihatod pero dili lang sa daw siya musulod sa MOA. Ni-insist ko nga ipilailan ako siya sa kong family pero kung luha, lupig pa isa pa sa pagtulo atong ningon siya nga di na kinahanglan. Gab, sorry, pero makigbulag na ko nimo. He's driving pero giayo jud na ako siya og sumbag. He didn't even stop me. Hasta tanan akong pamalikas niya iyahara jud nga gidawat. Bisag layo pa kayo may sa mo ako jud gipahuno ang sakyanan. Wala siya nito pero ako siyang giingnan nga molumpat ko while gaandar ang sakyanan og dili niya ihunong. Motong ni hunong siya.
I even almost slap him pagitaan ako nga nitulo iyang luha paglantaw niya nako. BS kayo. Wala siya right muhila kay ako ang nasakitan. I feel so bad jud. Then mingon siya, nga gipalangga man tigagab. I mean, I love you. Wala ko kabalo kung anong na-feel out of love ko. Damn, sakit kayo eh. Di na ko ganahan makadungog pa siyahang mga isulti moong ninaog dahin ko siyang sakyanan. Nidiretso kog pungko sa bench and I think gitoyo niya nga diri mohunong kay hayag. Wala man sad siya nilakaw. Iyaharang gipark ang sakyanan sa unahan. Kanang enough raguro para makita ra Japon kiniya. Shattered na kaya kong heart. Wala man lang gani na ako nasulti ang about sa mong baby. At that time, si Gio ko naunahan. I tried calling him and as I expected na tubag siya. Pagkadungog niya sa kong tingog, kabalo na siya dayon nga na ako'y problema. O ang iha kong gipangutana kung asa ko. Pag-abot ni Gio o sa nilakaw si Ken. Wala na ko gihilak pero kabalo nga klaro kaayo sa kumata nga gikan ko ni hilak. Giduol ra ko ni Gio then ihara kong gihalog. Ginangi ko muhilak pero akong gipugngan akong kaugalingon. Gio even refrain himself from asking. Iha kong gitagan og gamay nga oras para i-compose akong self, usa ko niya giatod sa balay. Igor siya ning greet sa akong family, usa siya nananghid nga muli ni siya, kay siyempre dapat nasad siya sa ilaha para i-celebrate ang Christmas. Then mayon si Gio, tell me whenever you are ready. Let's face your parents and tell them I'm the baby's father. Merry Christmas. Shucks. Mojo na ang Christmas greetings ni Gio nako. Wala na ko natingala kung ano siyang nakabalo. I'm sure it's either cha, che, or che, ang isulti niya. Pero he will be my baby's father. Oh come on, I'm not a user. Di nako kaya nga gubon ang future ni Gio eh. Naningkamo siya giskwela to impress his parents, di na ako kaya nga ma-disappoint sila kung ang kuno ni Gio ang baby na mo ni Ken. That's not right. Mauto nga 2 days before New Year, gihulat na ako si Ken sa gawas siyang apartment. Since siya man ang nag-una-una o garit na ako atong New Year. Sige, ako sad siyang i-greet pero in person. Pero na-frustrate ko kay around 4 p.m. ni uli siya and holding hands kaayo silang pretty. Yes, si Pretty. Ex ni Gio. They both look surprised pagkita nila nako. Friends di ay. Friends with benefit di ay. Ako dyan gipugan akong self nga muhilak. Di pa klaro kung tiyan. Ano wala ko kabalo kung pila na ko ka weeks nga pregnant. Pero murag all of a sudden, nahimo na nako nga habit ang mukalit o gunit sa kuntiyan. Nidool ko nila ni smile ko bisag huot na kaayo kong dughan. Pareho silang nilantaw sa kuntihan. And before pa ko makaistorya, gipasulod ni Ken si Pretty sa iyang apartment. Ako siyang giatubang o gitasan dyan ako kilay. Buntis ko. Unsaon ni. Kalmado ako pero gistress out dyan na ako every word. Kunot ra kayo yung agtang while gilantaw na ako. Kana bang murag creepy kayo kong gisulti. Nanguta na siya. So ako ana? And that is when I lost my composure. Nasampalong jud na ako siya gahat tungod sa iyang pangutana. He's my first and he knows that. He slept with me several of times already and he's asking me kung siya ba ang papa sa baby. What a jerk, right? Panindigin ni Ken kung dili ako mismo ang madto si mong mama para isulti ni. Then mitubag siya nga buntis si Pretty Gab og ako ang papa. Gihatagan mi ni mama og blessing nga magpakasal after sa akong graduation. So please, sakto na. Kabalo ko na pasakitan ti ka pero di ka dapat magpretend tungod ra kay desperate ka. Wala na jud ko'y feelings nimo. Undangin ako. Undangin na me. After that wala ko niuli sa mobalay. Diretso jud kog simbahan. Akong gipagawas tanan akong kagol, tanan akong frustration ug tanan akong pagmahay. Akong gisulayan og kontak ko mga friends except Gio, pero busy silang tanan. Quality time sa daw sila with their family while wala pa'y klase.
Si Gio rajad ang text nako that time asking kung kumusta ko. Actually, almost everyday man siya ga-text nako, pero wala na ko gina-replyan kay gina-insist niya nga siya ang mopaila nga papa sa akong baby. And that's a big no to me. But life is such a joke. Pag-uli na ko sa balay, tingala ko nga na ako mga relatives. O grabe akong kakulba pagkakitaan ako sa sakyanan sa papa ni Gio nga nakapark sa gawa sa mong balay. Pagsulod ako sa balay, mura kong di ka ginawa sa intense nga atmosphere. Seryoso kayo kong family while kaistorya ang papa o mama ni Gio. I know what's happening. Bisag di na ko mangutana, kabalo na ko. Guilty and lagot kay ko ni Gio. Ni-decide siya without consulting me. Masakit pa iyang gibuhat kaysa sa gibuhat ni Ken. It's because he is making me feel real bad. Maguba iyang pag-eskwela. Iyang gideceive iyaha og akong family og mura na sad namong gideceive ang baby. Pero wala na ko kabalo kung saan ako pagbawi sa gisulti ni Gio kay akong family dawat na nila ang about sa akong pagbuntis. Dawat sad nila si Gio. Si Papa, I know affected kay siya. Bisan og okay yan tinagdan ako kabalo ko nga gaguol siya sa akong sitwasyon. Taas og pangandoy akong papa sa kuha pero gi-fail ra na ako siya. Only me, Gio and our friends knew nga si Ken jud ang papa sa baby pero happy daw sila for us. Kampante daw sila nga si Gio ang mahimo na akong lifetime partner. They are all okay. Ako randili. Bisan atong dako na akong tiyan, sige Japon ko adto sa apartment ni Ken. Pero never naming nakita. I think nibalhin na siya apartment para dili nako siya masamo. Sa tanan akong SNS account, ako jud nga gipangita hasta si Pretty. Pero wala na sila yung mga latest nga mga post. Mura ga SNS fasting sad silang duha to avoid me. Ga, niagi dari ganiya si Gio. Dili daw siya ron kabisita nimo kay magpa-enroll siya. Mo na gingon sa kong mama og nitando rapod ko. Nakita na ko nga daghan na sad kayog prutas sa mong lamisa. Of course, aware na ko kung asto gikan tanan. It's been a while pero wala pa ko naanad sa mo setup. Galibog ko kung anong grabe kaayo ang sacrifices and effort ni Gio para nako. I guess I am such a very important friend for him. Ganhona gani ko nga og kang tse og siya ni nahitabo. Will he do the same thing? Well, maybe yes. Imposible sad og special ko among the rest. I know patas siyang paghatag o importansya na muntanan. Ang sa situation na mo ron, feeling na ko mura ramig na exchange og partner ni Pretty. Funny kayo, right? Makasulti na lang ko og what the kay cliche kaayo akong life. One time gikan ko nagpa-ultrasound, koyog min Gio, pero nagpa-drop ko niyag mall kay ganahan ko nga maglantaw sa sanina sa baby. Na-excite ako pagkabalo na ako nga girl akong baby. Gibiyaan kong Gio kay iyaha daw ko aon sa school yang igsuon. Balikan na daw ko niya dayon. While kapamili og sanina, crib and whatsoever, nakitaan ako si Ken. He's alone. He saw me and he looked at my stomach. Wow. Of all places, the region me nagkita. Then maybe Pretty's really pregnant. Then gusto makistorya sa Ken ako. Pero wala arajud na ako siya tagda. Ang na-irritate na ko, maong ako siyang giingnan nga sa food court mi mag-istoryahanay. As a matter of fact, mo ni akong ganahan. Mag-istoryahanay mi. Damingon siya, nga giingnan kong Gio sa tanan. Mituwag ko, unya, word hapon imong paglantaw na ko. So Gio planned this tungod kay kabalo siya nga dugay rakong gapangita ni Ken. Damingon siya nga never tikagi consider nga inanagap. Mitubag ko nga, excuse me, never? Really? Then F you, Ken. Hinira kong tingog pero frustrated na kayo ko. Mayo lang sad kay naami sa suok nga table so wala kayo tao daring dapita. Then maingon siya, if ako dyan nga bat, pero wala pa siya nahuman ako siyang gipotolog akong giingnan, nga not if,
Imuha jud ning animala ka. Timingon si Ken, then sustintuhan ako ang bata. Moro jud na ako mahimo. I hope nga di na moabot ka pretty. Di ko ganahan nga ma-stress siya. Mitubag ko, la, bagaan ni mo sa BS kay ka. Akong anak na igsuon sa laing bahay. Pagkababuya ni mga klase nga laki Ken. Ni-walk out ako ana. Wala na ko gisonda ni Ken. Kabalo ko nga nahadlok siya nga mukalit ra kog breakdown. If he really don't want me in his life anymore, then be it. I can take care of myself and my baby. And Gio, I think it would be best to cut ties with him. Di ko ganahan nga mo depend niya, so I will tell my family about the truth. Pero, I was not able to tell them about it after I was rushed to hospital. 6 months pa kapin akong tiyan pero na-force ko give birth. I was really hoping nga bahalag premature akong baby, okay ra, basta kay mabuhi ra siya. Pero wala. I lose my baby. Wala ko kabalo kung anong nawala akong baby. I always take care of myself man. I tried to be happy kay kabalo ko nga dili mayo sa buntis ang magsigi og ka-stress. Bisan dili ko hilig mo kaon og utan, ni kaon og utan para sa akong baby. But I still did lose her. It was so hard for me to accept the fact na wala na akong baby, pero aside sa akong family ug friends, Gio never left me. He was always there to cheer me up. I know he's having hard time kay graduating na siya and to think nga architecture iyang course. But he always find time to be with me. Ice cream mo dagang? Nangutana si Gio na ako ane. Kami randuhaan na nga time sa balay. It's Sunday and galantaw mig movie. He usually take me out with our friends para makabangon ko gamay sa pagkawala sa akong baby. But I'm still hurting. I still feel so mad with the world's cruelty. Kamura, I'll be fine. May man ka kay kaya rin mong malipay kay di man mo baby ang nawala. In my case, di pa kaya na ako masmile. Sakit pa Japon sa kong part, Gio. And please, pwede na ka muhunong og pretend. Wala na say reason para magpakasalta. Live normally. Live life you wanted and you deserve. Let's tell our parents that we decided to end our so-called relationship. I'm so done. Wala ko kabalo kung anong nasulti to na ako. Pero modyo na akong na-feel. Mausad ang akong ganahan nga buhato niya. He can despise me. I'm cool with it. At least mabalik na nako ang iyang life nga hapit na ako maguba. Nganong naive kay kagab? Do you think nalipay ko nga nawala si baby? Do you think gibuhat lang na ako ni tanan for fun? Para makabalo ka, nasakitan sad ko. Nasakitan ko kay bisan kabalo ko nga wala kay feelings na ko dawat Japon kay tika hasta ang baby nimo. Nasakitan ko kay ako nang gihimo ang tanan pero wala Japon nimo na feel kung unsa ka para nako. Nasakitan ko kay wala jud ko'y lugar sa imong kinabuhi. If you still don't get it, then hear me say, I love you, Gab. Kaayo nga sakit jud kaayo para nako ang tanan. I was shocked of this sudden confession, mang wala jud ko nakatubag. Then isumpay siya, nga gihimo nako tanan para mabaliwala akong feelings. But I can't stay in love with someone else. My heart is just too loyal. Di jud na ako kaya nga kalimtan ra ka. Bisag wala ko'y makita ang chance para natunduha. Alangan po dog ako adjud pugson akong kagulingon, di ba? Pero kanusa pa manimo mahibaw-an ang tanan kung magpakamanhid ramanday ka pirme. Baliran ako lingo-lingo o sa ko nisulod sa akong kwarto. Nagpakamanhid ba jud ko? Or nasobraan lang ko ka in love ka Ken? Or nagpalunod ko sa kong emotions mang wala na nako nahalata ang real intention ni Gio? But why all the guilt is rushing back at me? Why? Ingon siya, nga pakasalan Japon tika, kuman ako giskwela. Selfish paminawon pero di nako kaya nga mapunta ka sa laing laki. Once is enough. Na-trauma nako nga napasakitan kang Ken so di nako ganahan nga mausog to.
Basin imbis nga mahimo kong architect pohon, basin sa presuhan ko magtingkagol, kay mapatay jud nako ang lalaking mopasakit nimo. So give it some time to think. Ayaw og decide rashly. Nilantaw ko sa portahan sa akong kwarto. Nganong nako pa man na in love si Gio. He deserves so much better. I am a fucked up girl and my life is just too complicated. He's nice and all. So nganong nako ra siya mapunta, diba? Sumao na to. Nga after pila ka weeks ni kuha jud ko garage para mosulti nilang mama o papa nga kunuhay nakigbulag na kung Gio. Naingon sad ko nga next school year may eskwela kog balik. They said nga happy sila sa kong decision pero dili about sa pagbulag daw namong Gio. They like him na jud daw unta. And as for Gio's family, I stated the same reason. I can feel how mad Gio was, but he didn't stop me. Good thing wala ra siya niiwas na ako after sa akong gibuhat. Our friends, suporta sila sa akong desisyon. Well, Ken, he only texted me. Very late condolences from him. He even got the nerve to say that he was sorry of what happened daw sa among baby. He's such a jerk. Insensitive jerk. Inviton ba naman ko sa kasal nilang pretty? Ahakay siya. Pero naka-move on ako niya. Okay na ko. New life with people who chose to stay and is definitely not included. So niagi ng adlaw sa mga patay, Pasko, New Year, birthday ni Gio, o birthday na ko. I can say I feel so much better already. Nakabangon ako sa tanang phase nga akong nagian. I am ready to be happy again. For the last few months, after all the rejections nga nadawat ni Gio, nisamot lang siya og persona ko. Daghan kog suitor pero di ko ma-excite nila. Mas ma-excite pa kong Gio bisag basta don raman Japon ako siya. Until nga nagkinahinay kog ka-develop niya pero wala ra Japon ako siya gisugot. He always exert efforts just to make me feel so damn special and I really appreciate it. Pero kanilaging nitambag inamiga si Che og si Cha nga mora sad kong nadutlan. Yung si Che nga graduation na niya ugma. Saya nga. Kasalo na unta mo kung gihatagan ni mo siya chance. Then mayon ako sa kamiga. Nga sige nagawi. Halata kayo nga nadutlan na kaoy. Unsa pa imong hulaton? Another phase hantod mawala na jud si Gio? Then mayon si Cha. Nga sa una pa lang iyang mata na ara jud sige nimo. You've been through a lot pero di ba gidawat siya pon kaniya. Siya ang nasa happy og sad days ni mo gab. He even risked his future para nimo. I think he really deserves a chance. Og di jud kaganahan, then you might as well understand. Pero og naa na kay bisag 0.5 ra nga feelings, it's about time para ikaw na sad ang mo-risk para ninyong duha. Kana ra jud yung mga tambag ang gasigi og circulate sa akong utok while ni-attend ko sa graduation ceremony ni Gio with his family. Until nga nanguli na may sila para sa party nga giandam siyang ate nga naa sa Canada para niya. Kabalo ko nga invited akong parents pero wala ko gi-expect nga moadto sila. Di man good na sila kaayo tig-attend og party. Maybe it's because it's Gio's graduation. Kabalo ko nga ganahan kay sila niya and I do like him already too. Maybe not too deep but I'll surely get there anytime soon. Nana sa pikang party, message iklavo siya ang mga family and friends parang Gio. Bisag ako wala jud ko nakaluwas. Nakahatag jud kog message. Atong si mama na og papa niadto sila sa tubangan. Nangatawa pa ning mga bisita kay pabebe kay akong mama ug papa. Murag mga teenager nga gaalagbayan ay jud. Pero nawasyak ming tanan anang niduol si Gio nila og niluhod sila nga tubangan. Nakatindog jud kog ahat pero gipapong ko og balik sa ko mga amiga. Nilantaw ko sa parents si Gio, naka-smile ra sila. Yung yun si Gio, nyata, to. Please hatagi kog blessing para pakaslan si Gab. Wala ko ilabot kung pila ka milyon ko niyang bastidon but I want to give it a try. I want to marry her. I want to give her everything that she deserves. Please tita, tito.
Overwhelmed kay ko sa gisulti og ingon ni Gio mong wala jud ako napugngan akong kaugalingon nga mohilak. Then mayon akong papa nga di pa gani mo kasal sa akong anak pero gipahilak na nimo. He's joking of course. Then mayon ang papa ni Gio nga tears of joy na pre. Nakatawa ko gahat sa gisulti siyang papa. And yes, tears of joy ni. This is all beyond my imagination. Who would have thought nga after sa tanan akong sakit nga nagian, naadyo di ay mo balos nga blessings. And that a big nga blessing is si Gio. I know that he deserves someone better than me, but I'll try to be the best version of myself so that I can finally say nga I am the only girl he deserves to be with. Then mayon si Gio, nga pakaslan jud ko ni Mugab, di man ijud na, gapari na raba si papa ni Tito. Nikatawar ako sa mga bisita tungod siyang gingon, I am such a lucky girl. So sa mga bayi or lalaki diha nga feeling nila nasakitan na sila pag-ayo, nawalaan na og paglaom sa love, di na ganahan main love usob, I'm telling you, moabot ra jud ang time nga ang tanan nga pain and mishap mailisan og too much happiness and lot of blessings. Salig lang, tananta deserve ang malipay. Perche na sa to ang kinabuhi ang masakitan. And if you finally found the Gio of your life, then never let him or let her go. Sa karon ni balik og eskwela while si Gio kay nanarbaho sa usa ka call center agent. He's planning to go to Canada pero unya na lang daw og kasal na mi. Ganahan na siya nga mulakaw nga parehas na may apelyido. An mobalik dere sa Pilipinas nga pareho gyapon apelyido. Engaged na mi pero ako siyang giingnan nga di sa mi mo rush og pakasal. What's important is that ang like sa una, love na karon. It's not hard man sad to fall in love with him good. So guys, diri na lang ko kutob. Adto niya among tanan sa among kasal ni Gio. Bitaw, daghang salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Soon to be Mrs. ni Gio. Ladies and boys, maka na ang confession ni Gab. Ug dungan tag ingon tanan nga moabot tara sa tua ang dawan nga para jud sa tua. Kanang higugmaon ta, di ta binuangan, kanang andam ta nga higugmaon na og dawaton ta kung unsa ta. Puhon, naara joy para sa tua. So kung sama sa giingon sa last part ni Gab siyang confession, nga kung naanana sa inyo ha karon, ayaw na sayangi, ayaw na siya buhi, higugmaa siya sa way sama. Diba swerte na kay ka?